So today guys, wala ko yung no, another day, charot lang. Another day malamang. Ako mong itour diri sa among na ako diri sa lugar nga wala mo charot lang. What? Na ako diri sa lugar sa anak sa kong partner tapos kay paano man siya, she need help. What? So, nanahimik diri tapos ako yung buhat. Kasi sila may nagkuhan, wala mo ko'y maambag sa ilang ibuhat, no? So, ang akong buhatan is, I'm gonna show you around kung unsa day ang ilang, unsa sila mag-take care sa environment, no? Makita ninyo kung unsa jud nila bitaw pagka na amping ang kinaiyahan. Charot lang. So, enjoy the scenery, guys. And anyway, it's almost 7:30 here. Almost 7:30 p.m. Wow, bunga kag entrance sis. Laban. Saya. Ang ganda te. Entrance pa lang yan. Charot lang. May gano'n. Ang balay dir. Hindi lang suba, guys. Ang balay. Tara! Diba? Laban lang tanong, ang ganda no? Super, like muna yung mga balay tapos muna yung makita everyday. Ang view, oh my god, amazing. Ay, apple ba ni? So, hindi ka tama na po na ako ka. Kasi kung sinari ito na. So, wala yan. Kaya tubig kay siya lang ko ang color. I love this. Oh. So ganun. Look at this. Oh, sis. Guys, ay mo pangilog ha kay ako ni nga view ha. Relax kang mata kang. Ako una nakaangkon. Charot! Feeling mo. Kikigawa. Oh my God. Super amazing sa view. Wait, gusto mo makita every day. Oh my God. I hate drugs. Charot. Actually guys, gihangak na ko no. Timan na kaya actually narak nagbaklaya pero wala lang, late ako na-realize nga dapat ako siya i-vlog. Ay, nako. Gihanga ka ta. Laban lang tika ang beauty. Di masin mabayaran te. Oh, look at that. Oh, pak. Ganon. Pak. Ganon. Wow! Ang saya ta. Ang saya. So, this moment, no? Ato yung ma-realize nung unsa ka nice kung atong ampingan ang atong kinaiyahan, no? Kinaiyahan Diyos ko sa nakasabot lang. Kanang super nice ikisa nga tanan everywhere. Humot ang imong masimhutan, Jord. Kaya daghan man kay flowers. Tapos naamot lang may speechless kid ka. Laban lang ka sa ilang attraction diri, no? Ay nako, sana all. And sa ako lang nabantayan no, nakaadto namin puglain-lain yung lugar, not to brag no, pero the best gid ang Switzerland when it comes to cleanliness. Laban gid sila, di lang sila sa cleanliness, pero sa ilang
ang isa pag-alaga sa ilang nature o pag-nurture ginila no sa ilang nature super good. Tay sa pag guys, wait lang kani mo labay nga baruto. Beep beep beep. Sus, ang ganda. Hala, nice lagi kayo ang pagkahilamon, hilamon jud, ang pagkating sa imong grass te. Hello, ayo. Kinsay nahinlo dani sa imong natarante? Kinsa te kay akong ihar, charot. Og magpadayon kita sa atong journey kay sigira taglaway. Laway-laway sa view no kay lami kayo sila og view kay ila jong giatiman ang ilang mga flowers og ilang gihilamunan nag-cutting grasses jud sila. Ani nga part speechless ko wala ko yung maingon, sorry guys. Okay guys, so move on na ta no, babalik na ko sa taas. Ug ato yung makita dani no, sa tanawon na to ilang mga balay no haskang kanais jud kisa nga tanan guys no. Wa joy makatupong, charot. Joke lang. Anyways, makita nato no nga grabe jud sila kahinlo no when it comes sa ilang palibot og ato sang makita diri no nga na sila yung mga tinanom nga mga fruits sa ilang mga paligid. Sa ilang palibot, no? It's either apple, grapes, or wild strawberry, or wild grapes. That's super nice. Kisa nga taman. Ay, sana all lang sa tadani. Yan ang gitataman. Sige, sana all. Sana all. Ay, nako. Nasa babakatan, no? Sa na to. I mean, karusa baka no ma-adapt sa Pilipinas ang ganani no, ang disiplina ba kay wagas no, super ka wagas. Hahay, hanggang hahay ka na lang. I was really amazed sa nakita na ko nga, abi na ako kanang mga kanang gipang tanom lang bitaw nila nga mga kahoy yung mga plants no, pero namari grapes na ay apple. So balik-balik lang ko sa apple no. Ako na dyan ang si Mr. Balik-balik. Anyways, ay nako, sana all na sad ko daan. Balik-balik na sad. Hi. Oh. So let's move on guys no, mo ato ta sa lain nga balay na side kaya magngana sa tadani malak dyan sa datong adani karon kastigir tag nga tungod sa mga atong makita sa ilang palibot no, ana lang gina ang light no, ana sad ni ang apple. So wala na ko may istorya jud no, so ato siguro ng istorya ay makatag na siguro kog trivia no, as you can see no nga charagi kang ilang palibot no, kay ang kitataran mo nag-copyright o ang trivia dira churod ara to ang trivia madam asa man nadto ako na maingon relax kalma ang trivia is dili magud na sila ga-harder. I don't know like kung milyonaryo siguro ka diri siguro na kay chance nga mag-hire og kanang gardener pero mostly manggod there is dili na sila ga-hire kay just colored just tribe gud ang mga ordinaryo diri nga mga tao. Katinyo nga kita nga mga balay, it's some dadto sa ila kay dili gyud sila milyonaryo, some are millionaire siguro. Pero mostly magud to nga balay kay mga ang uban ka nag-abang lang didto na no. So mostly even milyonaryo diri no magtipid-tipid gyud siya. Dili gyud na sila ga-hire as long as dili sila busy, dili gyud na sila mo-hire og mga gardener sila gyud mangunay kay magtipid lagi, dili lagi sila mag gasto-gasto labi na this time no. So mostly nga kung sada ang balay mostly kay sila lagi dana dili sila gahar. Siguro na lang kung grabe niya ay kung milyonaryo na daghan na million tapos wala kay time para sa imong palibot di na siguro. Pero as far as I know sa ako nakakita nung sila lagi mangunay
Sila lagi nangunay kay kana man gud ang kung mag-hire man gud ka lami lang mag-gardener, that is so expensive. Mahal ka na din kay the more man gud nga hard work, the more ang dako ang payment. So mao na ang nangahit nang mahitabo diri nga sila lagi kay grabe sila mag-inot gyud sila diri kay naa sila na grabe nami confidence gid ko na ako nakapuyo diri. So ako yung ma-witness no, tapos kung sa sila nag-struggle no nga rich country lagi siya rich country, pero ang mga ang iyasang katumbas sa ganang kung nagpuyo ka sa rich country is grabe ni mong struggle is real good para lang gid mabuhi gid ka no, mabuhi is it kadi gid sa no kay everything is expensive gyud gikan sa ang pagkaon dili man kaayo pero daghan gid kayo nga mga kuan nga grabe ka mahal no, daghan kasi sila bagabero non. So struggle is real gid gyapon diri sa mao na siya guys, laban lang gid ta laban. So diri ra ko taman, charot lang ra ko taman sana sugilan mo lang te. So sa sige what nakita na to ang isa ka balik pananawon no. So kani siya nga settings guys, dili na siya sa countryside, motusag ka sa big cities lahi sa dito kay more on buildings man. So mas nice gid dili sa countryside kay bongga gid ang nature no, kay daghan gid kayo makita ang beautiful things. So diri ra ko taman, gid ako magdugay kaya ako naning putlon charot lang. Kaya diri ra taman sa dakong vlog. So thank you for watching guys, and don't forget to like and share this if you like it. God bless. Babush. Subscribe sa daytod mo sa akong YouTube. Subscribe sa mo sis para ganahan sa ko mag-upload. Ciao.